Perting hipaya sa mga residente sa tulo ka barangay sa Matalam, Cotabato. Kini human gi-turn over sa provincial government ang tulo ka water system projects. Ang mga benepisyaryo nga barangay gilangkuban sa Alimbudyan, Latunungan ug Marbel. Dugay na nga panahon nila kini gihandum ug karon nahatagan na og kahingpitan pinaagi ni Governor Lala Talino Mendoza. 522 ka pamilya ang makabenepisyo sa proyekto. Diin 200 niini nagikan sa barangay Alimbudyan, 150 sa barangay Natutungan ug 172 pamilya gikan sa barangay Marbel. Hapit 13 milyones pesos ang gigahin nga pondo aron mahingpit ang proyekto. Sayo niini nagpahigayon sab og turnover ceremonies sa parehong proyekto sa mga munisipalidad sa Magpet ug President Rojas. Dako ang pasalamat sa mga barangay officials kay natubag na gyud ang yango sa mga tao nga makabaton og potable water supply. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.